Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Ato makauban karon si Dr. Jessica Maribuhok mga higala alang sa atong pagpahinabi nining mahitungod ining ASF mga sukit tigpaminaw no kay atong ipa-explicar sa niya para mahibaw ang tanan o niya katong mga namuhig baboy o katong mga katawhan no kay kitang tanan mga higala mo except sa mga kaigsunan to mga Muslim o except sa to mga kaigsunan nga mga Seventh-day Adventist dili sa ning baboy mga kahigalaan pero dako-dako na nga industriya kining baboy mga sukit tigpaminaw ang kuan ini kinini ang ato mga kagalaang mga kaigsunan nga namuhi nani unya mo ilang gisaligan no daghan-daghan ni sa feed industry dili mahigala sa mga litsunan mga maghimog chicharon o guban pa mga higala so mo na ang ato nga tagag pagtagad ni mga sukit paminaw dastor linya karon si Dr. Jessica Maribuhok ang chief sa Cebu City Department of Veterinary Medicine and Fisheries at tumahinabi rumutaga. Lahat ng tanong, straight to the point. Dr. Jessica Maribuhok, may buntag ma'am og live taron sa DYHP RMN Cebu. Yes, maayong buntag attorney Rufilo, maayong buntag sa atong tigpaminaw. Dok kini ni ang ni naman gyuding ASF nakasud naman in taon ni sa tong dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Gustong mahibaw-an sa nato no sa mga tao o ma-explicar sa mga tao para makasabot sila alabi na katong mga namuhig baboy o bisag katong dili mamuhig baboy nga mga on og baboy no kining ASF unsa man gyud ni sa dok Kaning ASF African Swine Fever attorney no is cause ni siya sa virus and the only thing lang ani na swine to swine na jud siya di siya makatakot sa tao so na may mga symptoms na makita din nato physically na bloody kwan siya may fever at the same time bloody ang may part sa iyang mga lawas. So maingon nato siya die hard virus. Siya basta time. Wala patay bakuna ani nga virus ma'am? Wala tay tambal ani attorney at the same time wala tay bakuna ani. So mao na siyang die hard kaayo na virus. Unsa may mahitabo sa baboy nga mataptan aning ASF kun African Swine Fever? Okay. Dagay mga symptoms early attorney no na makita nato. Number 1 jud ana is silantan and silanat is mas gani sa tao applicable na siya. Dili po pasabot sad na once na magilanat ASF na jud na siya. Mao na nay reaction sa lawas sa baboy or makita ubang mata na lahat jud siya. So aside ana sad siya mag-fever sad siya dili sad siya ganahan mukaon. So next ana niya is dili na sad siya ganahan maglihok-lihok restless siya. And then ayaha mag-show na sad siya mga pantal-pantal sa iyang lawas, especially sa iyang may dunggan o sa iyang tiil. Mo na gitawag nato na cyanosis or kanang hematoma. So, superficial lang siya until na naasay magdugo-dugo siya. So, ang incubation actually, na virus is 4 to 19 days siya. So, once na naanasag na siya, attorney, sa usa ka area, supposedly, kana siya is, expected dyan nato, mga matay na dyan na siya. Supposedly, ang owner, dili na niya i-move para dili sa na makatakot sa ubang tao. Dini sa dato makita na kani siya makontrol sa dato ang virus sa virus kung naay biosecurity ang baboyan. So kini og mahilantan ang baboy dok 4 to 19 days ang incubation period. Doon na ba yung mga makasurvive sa ani? Actually wala jud attorney. Wala makasurvive ani. This is 100% mortality jud. So, So sa ato pa ang baboy nga mataptan aning ASF patay gyud.
patay, yes, Torn. So ing ana sad siya ka lethal sa Torn, no? So dili siya kung andyan siya 100% na mamatay dyan once na maigo na imuhang baboyan. So unsa may buhaton panalitan sa imong baboyan karon, ang imong ad karon, ang pikas nga ad nimo na nahilantan ang baboy, unya ang pikas ad okay pa. Unsa may mahitabuan amo takod ba na sa pikas nga ad? May tendency if kana ang katong tag-iya sa baboyan Torns, wala siya nag-implement of biosecurity. Mao na ang reason nga nung nag-info campaign ni sa mga barangay to barangay, kay para ma-inform na mo sila na what if na ana or masing wala pa na unsay angay nilang buhaton para dili na maabot sa ilahang baboyan ug ma-save pa siya. So karon gani attorney Jopito kay padulong kog buhisan, info campaign man tangad to sa buhisan kay para ma-inform nato sila na unsay mga angay buhaton sa katong magbababoy na since wala pa ni sa ilahang barangay dili mo abot or dili makatap ang ASF virus sa ilahang baboyan. Unsa may pamaagis pagtakod ani Doc? Airborne ba ni or unsay paagi nga matakdan ang pikas baboy? Okay, dili na siya airborne Torns. Kuani siya actually direct contact. Especially if pareha na basic lang Torns. Ni adto kag baboyan, puroy ka, unya wala ka naligo. Unya imo ang tsinelas, imong sapatos mao gyapon imo ang dito o pagpasulod ngadto, wala say footbath ang imong baboyan. So kana siya if pwede na siya mo pilit dito sa imong baboyan. So basic biosecurity ang atong ito sa ila. By through katong basic biosecurity na applicable sa backyard level, makontrol na jud nato mo na way, mo na kanang same gani sa distribution sa virus dili mo katag. Kini ginganlag African swine fever, masabot ba nato nga kining sakita gikan sa Africa? Yes, actually nag-start ni siya sa Africa, unya ning katag na sa Argentina. Unya usa pa sa DI attorney ang source sa DI niya mo lang gina-discourage nato ang pagpakaon sa glabaw. Tapos manggod na ang katong baboy na giikaw or giluto na wala giayog luto into 70 degrees unya gipakaon sa alamaw, that is a one way sad na ma-distribute siya sa baboyan. Kini ni ang prato klarohon nga kini swine to swine na gyud dili way problema ang tao kung makakaon na ni dili ta mataptan, wala tay problema, di ta magkasakit ani. Actually dili jud maalarma ang mga tao regarding sa pagkaon jud aning ASF or kaning case karon. Ang atuan lang is safe jud siya ipakaon, ipasecure nato, ipahilo na nato na dili sila mahadlok kung kaon baboy. Kanilang sa pagbababoy, ato lang yung ikuha sa ilahan na for the meantime, wala lang sa dyan movement silang baboy or dili lang sa dyan sila magpalit o baboy kung magbukit sila sa karon na sitwasyon. Na anak na rin sila baboy, biosecurity i-implement sa ilahang mga baboyan. Kung sa may pamaagi mo implement tag biosecurity Doc? So, ako na lang sa ding ano kay para makabalo sa ang ato lang i-educate po ng mga tao nga naminaw karon kadto mga mambababoy, kadto dunay mga backyard nga mga kuan, mga piggery o kadto mga kaigsuonan nato kay ang tanan ani mga onrabag baboy except sa mga Seventh-day Adventist ug mga Muslim. So, kining majority to Cebu na mga on magyud. So, ato lang silang ipasabot Doc aron ma-educate lang sab sila. Okay. Una ni naatay katong major na for na mo din mo ginadiscuss jud along Number one is, una sa mo magsulit sa ato ang baboyan kung maglimpyo ta, we have to make sure na naatay footbath. Naatay footbath sa inyong kuanya. At the same time, ang imuhang sinila, ang imuhang chanelas, butag, katong imuhang gamito na para sa imong kulangan, mauna dito. Kung katong imuhang gamit sa gawas, dili ito nimo gamiton sa sulod. Unya kung mahimo gani maligo sa kabisper ka mo adto o sa imuhang baboyan kung mangityo ka. Second is naasag kay hugasanan. Basic ra gyud siya kaayo ton. Hugasanan para sa imuhang kamot. So mao na imuhang buhat man sa imuhang kuan asay sa footbath. Next is ang imuha sang panglimpyo. Dili lang limpyo, dili lang kay tubig.
i-follow up pa jud na nimo og disinfection. So mag-disinfect ka sa imuhang lugar once a week, but karon is among gi-consider na twice a week nimo i-consider na mag-disinfect pa. But ang limpyo is everyday distancing ka. So naakani mo karon gani is dili na sila once a week or twice a week na ka na mag-info campaign ni mag-disinfect na gani sila sa ilang lugar is everyday na, which is okay ra sa kaayo kay kung ano sa strict na sa sila making backyard level lang siya, no? Unya dili sad ta pataka o pasulod sad og mga tao. So dinha sa inyong babuyan kung naa gani mo palit or biyahidor, ayaw jud pasudla kung mahimo, except lang kung inyo nang paliguon una sila mosulod dinha. Unya pagawasan paliguon na sa ninyo kung naa sila ana. And then kung mupalit gani, pwede ra jud nila gamitan og gadget, picture nila, but ang katong gadget sa nila dapat sa ilasang butang sa cover panang ziplock ba or katosang kanaganing mating kanaging ice gani na cellophane gani torn. Pwede nila ibutang ang cellphone para maoy mo picture. Unya mga truck sad na magdala og baboy, i-disinfect sad nila tanan as a whole. Kung magkuha og baboy og ang kanang muanha sa ilahang baboyan. So kanang nya kung naa say mga animals dili sa dato pasudlon, kung labi na naa kay manok, naa kay mga langgam, kumahimo gani butangan nimo og net para dili makasulod kay possible man sagud ni siya magtigani ang langaw, maka mutog pa di ay pwede sa diay na siya. Na study ana jud na swab na siya ang domestic housefly and nag-carry jud siya virus, so pwede ninyo butangan og net. Unya butangan ninyo og fence or kanang barrier para dili sad makasulod ang ubang mga kahayupan. Mo na isip mga atong gipaglo jud sa mga pikpababoy dito sa mga barangay na kanang basic biosecurity na applicable at your level. I-kuan jud mo na ilahang i-implement karon. Labi na karon sa situation gani, attorney. Unsa may gamito na to sa pag-disinfect, Doc? Okay, ang pinakabarato actually, attorney, no, na very cheap sa siya, cheapest among gina-recommend, which is ang sodium hypochlorite or kanang bleach gani na itong ginagamit. John Rock. So dapat kabalo sa sila sa dilution ana. So kung mo gamit ta ana is 1 tablespoon into 4 liters na siya. Ako na gamiton nila for disinfection sa ilang lugar. So murag atong istriktuhon gyud nga ang pagsud gawas sa usa ka pigiri nga kinahanglan nga naka-disinfect gyud ang tao pagpadong dito dunay foot bath unya paggawas pod kinahanglan nga maka-disinfect sad siya. Yes, Torn. Tinuod na siya, Torn. Okay. So, unsa may kalainan sa ASF o kining kolera? okay. Kung mo yung tag ASF o ang cholera, actually same lang silang symptoms yun, Torn. Differential diagnosis. So, ang kalaian lang nila ang causative agent. At the same time, ang hag cholera is naa siya treatment, naa siya bakuna. Mo na nakanindot sa katong hag cholera. But ang ASF, wala din siya. Walay bakuna. Unya, ang baboy nga mataptan sa ASF, mamatay gyud siya. Yes, Torn. Oo. So mamatay siya, Dok. Ang uban labaan ning ito sa probinsya kanang mamatay na sayang masakay labi kamatyon on tiwasan na lang. Unsa may mong advice ana, Dok? Okay. Kana siya manggod kung wala pa na siya na detect na it is safe manggod no na ipakaon sa tao. Actually pwede ra na siya. But we have to encourage them na mas maayo sad na ipaihaw na siya kung didto gani na lugar ha na naay ihawan. Naay ihawan kay para ma-check sad na siya sa iyahang mga lesions sa postmortem. If it is kay maski manggong ASF siya, nasa na siya mga lesions, then ang judgment actually pwede makaon, but at least ma-inform na to ang katong ihawan na is it negative ba or positive kana siya. So pwede ra jud na siya kanon. Pero sa to ang City manggod Torn, kung negative gani siya sa test, dili na to siya ipaihaw kung untahay suspect siya or naa siya mga lesions. Kung negative siya sa ato ang kuan, pwede dyan nato ipaihaw. Negative man siya sa test.
ang kung kuan siya, kung positive, of course, we have to call. We have to inform the owner. Unsay potential na if ato na siyang ihawon, what if walay disinfection, possible siya na isa sa makakatag. Kining masakit dining ESF mataptandok mo ning murag maghimatuman no kung burbon og ang baboy daghang mga lagom-lagom? Actually, yes sir. Oh, mamatay ba ang ESF sa pagluto? Yes, mamatay siya turns no basta ilutoon siya 70 degrees Celsius for 30 minutes. 70 degrees Celsius for 30 minutes. Oo. Ngano man nga kumauhon ning mamatay, ngano istrikto man ta kaayo sa una pagdawat basta mga dilata pagani gikan sa mga lugar nga dunay ESF. Okay. Katong manggod siya is wala na siya na amend ang katong AC number 2. So ang AC number 12 manggod series of 2019 manggod turns all the pork products and byproducts na masing luto siya or dili ato na din siya i-confiscate as a general. Mo na siya nga tuka. But na-amend na siya na as long na maluto siya into 70 degrees Celsius, 70 degrees Celsius nga maluto siya, pwede ra day siya, dili jud day siya makasurvive. Now, kung mamatay siya sa 70 degrees Celsius, kini ni ang dili na ba siya luto ta 70 degrees Celsius. Unya karon kay namatay man siya, dili na sa magkatakod sa laing baboy, Dok? Dili na siya. Mo gay nang naatay bag-o na memorandum advisory na gihatag na jud katong mga ganing na ni puto na ning car. Actually, pudawat ta og angko na process. Actually, attorney. Yung mga cook na like chicharon, mudawat na taana. Katong lechon, but katong sa kuan sa lechon, amo sa nang i-tray sa turns kay naamo sa tay mga requirements man gud na i-consider no, like kailangan sa naihaw siya sa AA na ihawan. Okay, sa regulatory na dato sa meat inspection, regulatory na nato sa re-inspection o sa inspection sa meat kanang attorney. Kung sa may ilhanan na to, Dok, nga kana 70 degrees ng kainiton. Okay. Of course, giluto na naman dyan na nato. Ang naiuban na mga lechon, katong dili na to makita gani, naman dyan mga lechon na dili na maluto. Kanang chicharon manggo, di ba, initon man dyan na. Grabe pagluto ana niya. So, kana ang ato ang basihan na lang. Kaya actual na pagluto, man dyan ta kabaluan na kung 70 ba na siya, but kabalutan, nagiluto siya. And we all know, once manggod na magbukal-bukal na siya, almost 100 or 80 to 100 degrees Celsius na siya. Okay, ang ato ko wa man tay sugdanan gud og 70 degrees Celsius na ba na? So we will just presume nga kung kana gipabukalan ng tubig nga grabeng bukal-bukal, nakaabot na gid 70 degrees Celsius ang iyang kainiton. Good consideration katong mga giluto na siya, attorney. Oo. So kung giluto man gud na siya, kita mismo gani di man ta muluto katong half-cook man gani na karne. So nag-assume na ta na kana siya is naabot dyan na siya 70 degrees Celsius. Maski ganing 50 degrees Celsius gani, attorney, makaluto naman gani na siya og karne. Saka sa meat, meat, pork meat, but other meat na ato ang lutoon. 50-40 degrees makaluto na siya. So kung mauhon dili ra ta angay mabalaka ang mga tao, of course, kay di man makadaot siya. Ikaduha, kung panalitan ang movement sa baboy ba, nga panalitan og maabot ang baboy sa karkan, abot dito sa bugo, ibutan ta lang, unya giayo lang sa gluto, walay problema. Walay problema, Tons. Wala jud problema. Wala siya impact sa human kung lutoon na siya. Ang kuwan lang nato is dili siya mukalat. Mao lang na labi nagkanang mostly lagi is ang magbababoy nato is katong mga backyard breeders. Ang ato lang paabot nila karon is unsa may ato ang buhaton samtang wala pa naabot sa ilahang baboyan. We have to save ang ilahang kwarta, ang ilahang investment. Mo day atong gipaabot ron sa syudad sa Tubo. Kanang sinugba, kanang sinugba nga baboy, unsay safe anang buhaton, uling ra gigamit. Sakto ang kainiton ana? Actually, Torns, no, kung maingon tag sugba, dili mi mo encourage ana.
kay kung moingon magutag sugba sa sulod jud ana nara na siya sa mga 20 to 30 degrees Celsius kana nakainiton. So dili siya well done jud na pagkaluto. So gina-discourage na mo. So kung ibutan ta nga maluto man din siya og 70 degrees Celsius, sa ato pa way problema og bisag asa mga bot ning produkto sa karkar, dili na ni magkatakod sa ubang baboy. Sa akong giingon pa, attorney, ang unprocessed or katong mga pork products na luto na unprocessed or dili, pwede makasulod. Basta luto na siya. Naaman na siya sa Administrative Circular number 2, attorney, na pwede makasulod basta luto na siya. So safe siya, maugay nang safe siya kanon sa mga tao. Dili mamblema kay naamang gud mi nadunggan manggod karon na dili na kita mga unog dili na mukaon ang mga consumer kay nagtuo sila ang baboy daw makatakod. Solid na. Okay. Unya kini ni ang mo ni ang mga kalibog ba about ining ASF unya labi na karon ang kuan ang pagsulbad man gud sa Department of Agriculture og sa ubang mga nasod o sa dinhi sa atong sa Pilipinas sa mga lugar dunay ilang pag contain sa movement sa baboy within 500 meter radius unya dunay kali nga himuon. So may tan-aw nimo ani Doc, sakto ba ni or ipadayon na ani nga pamaagi sa pagsulbad aning ASF or okay ra ni siya nga dili inanaon? Okay. Ang nakanindot manggod na kani-ganing immediate calling gani sa katuras ang nag-positive actually torn. Uyot ko na kay ngano dili naman siya makakalat. Confirm man jud siya na positive. Why not kay instead na imo nang ipang apod-apod, imo nang ipa-transport ngadto ni ang iyang gisakyan walay disinfection. Pwede siya makatakod jud. Mo nay problema. But kung imo siyang actual dito na imong gipatay, unya confirm siya na positive, lubong na lang jud. So ang atong gibuhat sa Cebu City is mao jud na ang atong gibuhat, contain para dili mo disseminate. Mo nay atong gibuhat karon. And so far nakita jud namo ang impact na katong mga nearby areas niya negative pa jud ang mga results. So kanang 500 meter radius dili lang siguro inana gyud ka kuan ang atong tan-awon na ang positive mo toy atong ikal. Yes, mao atong gibuhaton. Mo na ganing gi-modify sad na nato kay sa ngalan manggod na negative siya upon the result, why not consume, di ba? But for those positive, of course, sa atong gibuhat sa syudad sa Sugbo, we have to call them up. Unsa may sa man to paghibaw nga kana siya positive nga dunay ASF? As part of our surveillance, part of the surveillance sa team, blood collection man na siya ton. Then i-submit na nato ang sample. So di nga nato makita na if it is negative and positive. At the same time, nasa gibasihan na antigen test. So on the field is natay antigen test for confirmatory ato pa dyan ang i-forward sa laboratory. Okay, kay usa man mura ni siya i-swab na to ang baboy pag COVID nga i-swab na to tanaw na to o positive o dili. Blood collection dyan na siya ton. Blood collection sa to pa mag-extract ta og dugo sa baboy nga buhi pa. Yes. Buhi pa dyan siya ton na kolektahan na to og dugo. Mura ato kuhaan og dugo mura paubos na to kuhaan complete blood count nga na. Yes, pwede, but blood collection na specific lang ang test niya for ASF lang test. Okay. So blood collection panalitan kung antigen mugawas dayon na pareha sa COVID. Naay mga antigen kay ang specificity o sensitivity man sa good ang atong i-consider, and sa to ang gigamit na antigen test is 96% na siya, 96% sensitivity siya. Ang amo lang reason nga nung mogamit niya ng antigen test, especially for those case na nagduda mi na naa siya problema. Okay. Para on the field level makakita namin na unsay angay namong buhaton. Nag-cordon sa tamo siya hantod wala say movement, hantod makakuha mi sa confirmatory. But maski naa mi antigen na mo react siya or dili, for confirmation gyapon na siya to submit sa laboratory. Okay, kining antigen blood sample man gyapon kuhaon, pila man ka minutes ato or oras mahibaw-an na dayon, ma'am? Ang antigen actually mo na siya pregnancy tester. Okay.
May Mo- mga nadayan po mga 5 minutes. Alright, but ang gamito na to dugo gihapon sa antigen. Yes. Okay. Og moingon tag confirmatory, pag ingon nga og negative way problema, but kung positive ato pa ipaubos sa confirmatory test. Yes, Torn. Asa man na laboratory ito dadon, ma'am? Dito sa Department of Agriculture. So, but wala na yung movement ana sa baboy. Oh, wala na yung movement sa baboy. Unsa man kadugay ang confirmatory test? Kung ato yung ipa-immediate siya, actually makuha na siya 1 day, 2 days. 2 days. Labi na gato silang i-submit for disease investigation. Okay. Sa usa ka pigiri panalitan, pila ka kwarto-kwarto nang naa, ug panalitan dito sa pikas kwarto nga pigiri, kwarto litong gamiton ni terminology aron nga may bawas tanan. Dunay nagpositive. Automatic ba nga matakdan ang ubang mga baboy sa uban nga mga mga kwarto-kwarto niya? Sa ubang mga Naay tendency yun, Torns, labi nagduol sila. O niya, ang owner, walay disinfection, and then walay biosecurity, aside sa katong ingon ako, kayang disinfection part man sa biosecurity. Ito akong dimension ganina. Dako jud ang probability na magka-ASF jud to. Hinay-hinay jud to mga matay. sumuna nga ikal na lang tanan, kanang naa diha nga kanang nga pigiri. Yes, Torns. Unsa man og ikaling na to kana na ang positive naman kay itong pamatyon, ma'am, sa to pa ang tanan atong i-test ang tanan nga baboy. Kung musugot ang owner, but since manggod na kana na area manggod is kuha na siya, infected na jud and exposed na siya, ang mga yung ginabuhat is automatic called na siya, but within 500 meters na katong mga silingan niya, dato siya itas na to kung negative mo to i-subject for slaughter na to. Okay. Kay og may tag 500 meter radius, mura ug ang uban makasabot sa taba nga kana na ang uban dito mopalag sa uban yang ni apil man imong baboy nga pa man healthy man man matakdi. Mga ba? That's the reason why surveillance meaning blood extraction or blood collection is important. Kay once manggod na ma-confirm nato ang yang mga silingan na negative, advice na nato is slaughter kay ang exposure manggod niya taas ang risk. Kay silingan niya duol raman. So, mo nang ato na lang i-advise for slaughter kamtang negative pa. Kay the dissemination of the virus is taas na kaayo. Okay. Sakto na mga matay iyang baboy. So kini mo ingon tagkaling, ma'am. Unsa man giwot pasabot og tagkaling? Kaling is destroy. Okay. Put out. And then, of course, we have to adhere the implement IRR with regards of destroying the animal. So, humane euthanasia na siya. Ako lang ipangutana gyud kay it might be jargons in our part, but we want to know what is calling what does calling mean in so far as veterinary medicine is concerned. So kana destroy ang kadtong ikal, kadtong positive lang sa ASF. Yes, sir. So kadtong dili positive ang ato advice nga slaughter na to, ibaligya na lang to, ihaw na lang to dayon. Maunay ato dinhi na gibuhat kon sa siyudad sa Subo to. Okay. Din ni applicable sa tuwa kay kung moingon man gud ta sa AC number 2 sa national guidelines within 500 meters called na siya positive or negative, but we have to modify what is applicable in your city or in your LGU na makatabang sa ato ang mga tigpapakoy. It's affected sa human side. Okay. Confirm na negative, ato na lang i-slaughter and i-consume, di ba? Kasi sa ato pagbababoy, at the same time, na-save pa dyan nato ang baboy. So sa laktod nga pag-istorya, kini mo naandan sa Department of Agriculture nga within 500 meter radius, ikal na ang baboy, either positive o negative, mga kaling ang mahitabo. But dinis ato atong gimodify, kini nga maong mga lagda, Doc. Kay mo lagi na siya, sir. We have to modify. We have to check sad ang ato ang mga tigbuhi og baboy. Oo. So naaman tay basihan, natay legal, naatay basihan based sa laboratory results. And since it's negative, why not say? Sa laktod nga pag-istorya, sakto ning giingon ni Governor Gwen nga di lang nato ditsuhon og kaling ang tanang baboy within 500 meter radius. Sa ako ang natanaw manggod, sir, ba, nindot ni siya kung na-control yun. Na-control ninyo. But if not controlled, maunay problema.
Depende sa situation sa usa ka area na affected na. Oo. So kining movement sa baboy, movement ining mga pagkaon nga naluto na og 70 degrees Celsius, wala ray problema ni. Dok. Tema, safe jud siya kanon sa tao. Yeah, safe kanon sa tao ug walay problema nga makatakod sa isig ka baboy. Yes, attorney. Sige, kay mo na itong gitan-aw lang ako. Dughan pa ko mga pangutana, Dok. Tingali kung doon na tayo dugang mga time, mas mayo o ma-explain na to nig mayo. Basta, attorney, ko lang yung ma-advise sa ato ang mga kuwan karon, no? Mga labi na sa siyudad sa Sumbo, mga kay consumidor man jud ta. Ayaw mo kahadlok og kaon ng baboy. At the same time, katong nagbuhi og baboy, since naapa mo'y baboy karon, i-secure ninyo ang inyong baboyan and implement biosecurity in your area to protect your interest. Third is, kung naamanggay na nga matay or nagtuya gani ang mga baboy, report immediately sa barangay or sa office nato. Okay. Para ma-control na nato. Dok, ako kang tawgon sa uban pa na to nga mga programs kay aron nga ma-educate na to ang mga tao puhon. Pwede gani ako kang imbitaron resto si Bianan para ma-istorya na to nig maayo o ato ma-educate ang mga tao labot ining ASF. Yes, wala problema to. Kaya nga to ajud karon is dili wala ta ang reports man good is nag-create og panic. But dili ta gusto na mo create og panic. We have to save. And dapat makakaon pagyapon tag baboy. So, mo na atong gusto na ipahimangno karon. Okay, Dr. Jessica Maribuhok, salamat kay Doc sa paghatag panahon sa DYHP. Walay problema, attorney, and mayong buntag. Ako kang imbitaron og balik, Doc, ha, para sa dugang tong hisgutanan labot ani. Sige, attorney, mayong buntag. May buntag. RMN Exclusive. Si Dr. Jessica Maribuhok, mahigalang Chief sa Cebu City Department of Veterinary Medicine and Fisheries. Ato na hinabi rong buntaga mga kaigalaan. Okay, kinini ang siyempre pareha ko ni COVID ay ba nga kuanday. O ginaning baboy, o ikaw mo, hisgot tag tinuod ba? O ikaw mo tag-iyas baboy. Masayang masagog kayo nga panalitan pigiri ron. Pila ka kuana na. Kani si atong amigo Janre sa Abidjan, doon na may baboyan. May buntag nimo parin Janre. Panalitan ko nga pikas, kuan, makatakod os pikas, kaya labi ikaw naghatag sa laog niya, kay kuan ba? Murag ikaw may mahimong career, anak. Kaya bisa ganit sinilas nimo, kuan man. So kung panalitan, maayo lang yung pagkatiman nimo panalitan, maikag kuan safety, pwede pa nang dili makatakod sa pikas. O panalitan imong silingan lan. Imong silingan dito, within 500 meter radius, bro, silingan mo dito. Ikaling yung baboy nimo kay nanas 500 meter radius. Magtabas na, uy, kaling ko tao. Mahingaw mo sa tukuman, kaya mag-isikot tag tinuod ba? Katuntuan dito, day nga. Papitak di ako baboy, yun yung apilon mo na. Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito diretsahan, walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan, komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tata, RMN, radyo mo nationwide.